The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. John 13:34-35, A new commandment I give to you, that you love one another, as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Colossians 3:6, Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. 1 John 1:3 and 7, That which we have seen and heard we declare to you, that you also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. Malachi 3:16, Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before Him for those who fear the Lord and who meditate on His name. Colossians 2:2, That their hearts may be encouraged, being knit together in love, and attaining to all riches of the full assurance of understanding, to the knowledge of the mystery of God, both of the Father and of Christ. Ephesians 5:2, And walk in love, as Christ also has loved us, and given Himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling aroma. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan nato ang atong pagsugid sa atong tanan nga mga salang nabuhat ning adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is the principle we have to use. And 1 John 1:9 says that we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will so you can make the most important decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo na tanan nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Nabuhi pa kami nining among lawas, askil pa among panlihok ug napay kalantip sa among pangunahuna. Kini umikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Salamat sa imong pagkamatinuwanon sa imong mga saado Dios. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo,
Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan, among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome each and every one of you. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan the protocol plan of God. So, kagahapon atong gisgutan kadtong gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto. 1 Corinthians 3:1 nagkanayon si Pablo, "My brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ." Wa pa kamo ibuot. You are controlled by your old sin nature. In other words, sila babes in Christ. So they are not growing spiritually because they have wrong priorities in life. Sayop nga mga pasiunas kinabuhi. Now, kitang mga magtotoo, gibanduan kita nga mga puyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios. The operational divine dynasphere. And we should apply doctrine to experience as we reside diha sa maong dapit. Dili kay we apply experience to doctrine. So, the point is this, that kitang mga magtotoo kinahanglan mogamit sa doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, dili ang kasinatian sa kinabuhi ngadto sa doktrina. We should know how to move towards spiritual maturity. Pinagi lamang sa spiritual momentum, meaning a believer's building up spiritual muscles. Can a believer grow spiritually? Maura. Without growing spiritually, nothing is going to happen sa imong spiritual life. Rebound is number 1. God's provision kana, recovery technique. One of the basic elements and provisions to live the unique spiritual life. Kaya dili man kasagaran kining maong espirituanong kinabuhi. You see? Operational divine dynasphere is a believer's place of power. Na diyang gahom nga iya sa Dios. Just as the prototype divine dynasphere was our Lord's place of power atol sa iyang una nga pagamni dinis kalibutan. So, di man yun nato kining napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Sangkap kini sa Dios. Gitagana kini sa Dios kanato mga magtotoo. Therefore, we should always remember that Operation PMA, perception, metabolization, and application. Kinahanglan gyud kini atong isilsil sa atong alimpatakan. O kita magmatngon kanunay nga dili ita mahisukamod ni ining paaging Satanas, this 3 arrogant skills nga self-justification, self-deception, and self-absorption. Mainungdan kasi Pablo, dili makatudlo ngadto sa mga magtotoo sa Corinto. Tungod kay karnal kadto sila. Diha sila ay gitinir nga mga mental attitude sins which are converted to strife. You see, panagbingkil, panaglantugi diha kunsa. They were walking like mere men. Ang mere men, kapasabot ka na unbelievers. Mere men. Mura sila o nagagawi silang sama sa mga unbelievers. Kaya sila dumala malagi sa ilang kinaiyang makasasala. Nahibaw ka na kung sa'y resulta kung ikaw dumalahon sa kinaiyang makasasala. Ikaw ubos sa gyud sa iyang pagmando. Ikaw may sukamon kanunay sa pagpagkasala hangtod nga maglunang ka na lang sa kasalaanan diha sa maong dapit, kay dapit man ng Satanas kanang
sa diha nga ikaw makasala ug dili nimo isugid, mahimo kang karnal. Kung imong panagawi sa imong kinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Ang tendency pag yun nimo, the propensity is you will become legalistic and self-righteous. Mga matarong sa kaugalingon. Kaya kini kung walking din sa original nga Griegong pulong spiripateo, panaggawi. Walking here means not how he walks, not how he talks, how he acts, but what is inside diya sa iyang alimpatakan. What is inside his mental attitude. So, ang panultihon nga mere men, the phrase mere men, kini nakulugan, you are controlled by your old sin nature. So, kaya ginumala ka man si mong kinayang magkasasala, ikaw karnal, reversionista. Nagakinabuhi, nagawi ka sama sa dili magtotoo. Di nagug ka mailhan o magtotoo tungod sa imong panagawi. Although, ikaw, bisan tuon ikaw karnal, uwa ang kaluwasan. Although this believer is carnal, he has not lost his salvation. No. God still loves that carnal believer like the way He loved him sa diha nga didto pa siya sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. So remember always, sa paggamit sa rebound technique, the recovery provision, isangkap na sa Diyos nimo halang sa imong kayuhan. Karon ikaw may balik dayon sa imong pagkigabitay sa Dios o dumalahon na usab ka sa bala ang Espiritu Santo. You see? Back to the operational divine atmosphere. Human gyud nimo paggamit nining 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Right after you rebound, you are back in fellowship with God. Balik. If, numdum ka nining 1 John 1:9, if, gauna ng if, kun, you see, na a condition, if we confess our sins, you may or may not confess. Mo nang if. Kining if din is in the third class condition. If it were true, mo ni protesis, condition ka na. If it would be true or it would not be true, mo na third class condition. And then, ang resulta, apodosis, result of confessing our sins to God the Father. So, tiwan ito, by the way, ay ako na pong baliko niya nga, mga magtotoo ra ang magagamit nining rebound. Dili ang mga di magtotoo. Unbelievers cannot. Kung sila labot ni ini. Not until that unbeliever becomes a believer, then, hanapan niya magamit kining mahong rebound. Now, tuod niya pa sa kapunto nga akong dadon ni mo kay naghanwag yung nagagamit ni sa sayop nga paggamit nga ang imong pagpangayog pasaylo it's not legitimate. Asking forgiveness is not legitimate. It is only confessing. Ang confessing, homologeo, man a Greek word. Ang pasabot sa homologeo, cite, name, enumerate, acknowledge, admit. Mao na ang mga synonym nining homologeo. Just admit na imong nabuhat ka ng maong sala. Admit. Ngadto sa tubangan sa Diyos Gamahan. Kay katong tanang mga salang ng buhat na to, sa diha nga kita naluwas, all our sins were judged at the cross. Nainumdong ka. Gihukman si Kinus Kristo tungod sa atong mga sala didto sa cross. So, mao na nga wala kinahanglan nga mga pagpasaylo. Kay pasaylo na to gihukman na gani ang bugtong anak sa Dios. O niya say pinitensya.
Nagganong yung biktima gyapon ini magbuhat og penitensya, unsay nga na ning ilang gitawag, penance. Penance is not needed. Ngano man? Because God does not tell us so. Wa man. Ang pulong siya Diyos, wa man sulti niya na pangayong pasaylo. Kaya nga naman, si Ginoong Jesucristo was already judged at the cross. Ano nga ito na po nang ibalik kay napamanggoy uban nga pagyod nila silsil kini. Si David, unsa may gisulting David, nomdom ka, diya sa Salmo 51:4, si David nagkanayon, I have sinned against you only. Na, yun nga kita mga magtutuo-tuod. Matod pa sa 1 Peter 2:9, kita ang mga magtutuo are all royal priests. Harianong mga pari, harianong mga saserdote. So, we believers are responsible for our sins to God only. Di man na. That is why we have to confess to Him only since we are royal priests. Sabot? Now, God is not only faithful but just pag yun. Makiangayon siya nga mupasahilo sa tanan na mga sala. 1 Peter 2:24 on sa isulti. Excuse me. Kini nagkanayon, He Himself bore our sins in His own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds, you have been healed. Now, niya pagipunto akong gadadon diya nimo. Ako naman nagisgutan, but well, I have told you this, but I will tell you again. Ang 1 John 1:9 rebound technique is not a license to sin. Sabtagi na ha, isilsil na. Ang 1 John 1:9, dili ni lisensya sa pagpakasala. Dili. It is a license to what? To serve. Sa pag-alagad. Mao ni lisensya sa pag-alagad. Jadi nga ikaw mo homologeo, mo kanang mo hingalan, mo sugid sa imong mga sala, then andam na po ka sa pag-alagad. Kaya nalimpyuhan naman ka. Kaya binimo, sa dihanggi hukman ang atong Ginoong Jesucristo dito sa cross tungod sa atong mga sala. Ang hustisya sa Dios natagbaw. Sabtagi na. Didto matagbaw ang hustisya sa Dios. Thus, He can now forgive us. Sa diha nga kita mo salig, mutuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Di man na. Now, di man ni usab nga kita niya na sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. We are now in phase 2. We are believers in time. Kaya ang Diyos already provided us all the assets, tanan ng mga kasangkapan nga espirituhanon. Aron sa ingon niya na, kita makatuman sa plano sa Diyos dinhi sa phase 2. Ang tanan depends on God's grace. Everything. Grace as we know it, mao ang policy sa Diyos. Just as Satan's policy is evil. So, away na, nag-atbang ang grasya o ang dautan, naras atong pagpili. So, may itong piliyon. Ang grasya ba o ang dautan? Kaya naman tayo kabuton lagi. Apanti man nagatubang gihapon kita sa balaod, sa katulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. God's grace, diin magsugod. Ang grasya sa Diyos. Ang grasya sa Diyos dito magsugod sa paglihok sa atong kinabuhi to move in our life from the point of salvation to the point of physical death. Sa dying grace. Now, iman ni gihapon
Our Christian life cannot move an inch forward apart from learning Bible doctrine. Kung wa tayo pagtuon, pagtuo, pagkaton, paggamit sa pulong sa Dios, Operation SLBA, mo ni atong slogan. Kung wa ka niini, then your Christian life is not moving an inch forward. Wala. It's stagnant. Ang grabe pa kini mo atras na gina. Retrogress until na mahimo ka ng reversionista. Ang dabing tinuod gyud sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, kini mo ay magapadayag the treasures of God's plan for us. Treasures. And as we advance from being baby believers in Christ, ngadto sa spiritual maturity, only then can we begin to execute the protocol plan of God. Maura. Gadahom ka, kanang function ka, o sibog ka sa unaningon nga magtutuo, kung wa kay doktrina, wala. You will be branded as hypocrites kung mo ingon ka nga you consider you are fulfilling the Christian way of life. Nga wa kay doktrina. Wa man kay pagtuon. Wa man kay gana. Way gugma. Way kainit. Way kanang pagpanumbaling. Way paggahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Sama nini nga itong ginabuhan talawanlaw. Wala. Your Christian life cannot move an inch forward. Dili. Di yun mo sinso. See? Cannot progress. Instead, it is retrogressing. Mo na, delikado na ang imong kinabuhi. Ingon nga magtutuo. You will live the life of an unbeliever. So, makaluluoy. Ikaw ra po'y gahimong makaluluoy sa imong kinabuhi. You are self-destructive kung ikaw magpabilin nga negatibo ngadto sa imong pagtagad ngadto sa natiman ni ganing prinsipyo ha. Ang prinsipyo nag-ingon, what your attitude to God's word is actually your attitude towards God. Tingali nakadungog kaniya na pa na kung giusab na. Balikon ako ang prinsipyo. Your attitude towards the Word of God is actually your attitude towards God. So, tapaw lang yun ang imong salingkap, paw lang yun ang imong pangingong nahigugma ka sa Diyos kung wa ka mahigugma siyang pulong. Di man mo mabuwag kada ang pulong o ang unsa buhi nga pulong. Si Ginoong Kristo buhing pulong. Ang Biblia mo ay sinulat nga pulong. Wa man kay gugma. You see? So ang tinuod wa kay gugma sa Dios. Sabot. So I hope na kasabot kaniya na kung lang gihimong yano kayo or mo dot gyud na diha sa himong galamhan ingon nga magtutuo. Magtutuo gud ka. You see? So phase 2, iniawantes phase 2, sa plano sa Diyos is what we have to focus right at this point in time. 2 Peter 3:18, again, ako na pong ikotlo, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kay ito ay nagpaabot, nagahuwat na to dito sa eternal state nga inheritance. Paano London? Phase 3 sa plano sa Dios. Unsa gisulti sa 1 Peter 1:4 and 5. And into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. Kinsa man ang you? Ikaw magtutuo. So, sa diha nga kita mo biyan aning kalibutana, we depart from this world, we are going to face God. 2 Corinthians 5:8. And when we get to heaven, we will be there with our
resurrection body minus our old sin nature. We are now believers in eternity. Phase 3. O, of course, kung makaabot kita sa rapture, dili sa physical death, then after the rapture is the judgment seat of Christ. Evaluation time sa tanan na itong mga binuhatan ining kalibutan na. Nakabuhat ba itong mga Diyos ng mga binuhatan o tawahan ng mga binuhatan? Ang mga tawahan ng binuhatan, dili pagagantihan. Kadto ra mga Diyos ng mga binuhatan, maayong binuhatan, ha? Atong i-emphasize yun na. Kaya kadto kong mga tawahan ng mga binuhatan, dead works, patay ang mga binuhatan, dili magantihan. Kadto rang mga Diyos ng mga binuhatan, nga maayo, mao ay paggantihan sa Dios. Kay kanagitandi gi kaamgid kana sa pilak bulawan ng mahalon nga mga bato. Kung imo nang sindihan, di man na masunog, di man na maugdaw. Kadto ramang nga tawhan ng mga mayong binuhatan kay gitandi man nas kahoy kugon og dagami na nas kurinto. So mao na wa kay ganti dito pan tugas langit. Tingali ang uban mo ingo, okay na lang, basta langit. No. Dilingon na ang Diyos nga iyang kabubuton nga ikaw magmadinaugon, bisan din hipaning yuta. Buot sa Diyos nga ikaw magmadinaw, you become winner believer. A winner believer has all the benefits tanan nga giandam sa Dios. Tuwa na inheritance ni mong gahuwat. Ayaw pakyasa kay sa pagtuman sa mga kinahanglanon din sa yuta pa. Kay kung di ka magatuman, kadtong imong mga inheritance, imong mga ganti dito sa langit, mahimo na lang handumanan of lost opportunities. Now, makaako ka ba? Mamutanaw niya na sa imong museum of heaven, muli ka dito, beon sa katutuang gi paabot, uy, sustuar man leonta. Wana. Lost opportunities. You see? So, when we get to heaven, therefore, wala tayo kinaya makasasala dito. So, looban na tayo sa Diyos o binanhawang lawas. Kaya tuwa naman ta, believer in eternity. Magpadayon tas paghisgot ni ini ugma. Magampot ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab ngay gayon sa pagtuon sa mong pulong. Salamat sa grasya nga mong gipahimuslan kining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.